Ang tubag nato sa Salmo, nagkanayon nga bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nganong bulahan man ang naglaom sa Ginoo? Tungod kay pirmi silang malinawon. Kay kung anhi ta maglaom sa tao, matud pas atong ebanghelyo, magunay ra diay away ang tao, hasta dihas pamilya, magunay og away. Nahitabo ba na sa inyong pamilya karon? Wa mo'y unay-unay away diha? Oy, perting inunayay away. Kami las una magsukmagay pa man gani mi, gagmay pa ming bata. Nya ang inahan nga maoy tighapuhap sa bata aron matug, mao ra sa nang kamuta ang ilunit sa dunggan sa bata. Kana sang kamot nga nihungit sa bata sa baba aron makakaon, mao sa nang kamuta nga mukumot sa baba sa bata, labi nagdi na mo patuo og sigihag badlo nga hilom na diha. Magunay ra ba? Unayon ra ta aning tao. Kinsa ra man juy consistent nga nagmahal nato, nga kanunay gyung magamping nato? Ang Ginoo. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya kay ang atong mga sala gibayra na ni Kristo sa way katapusang grasya. Mao na ang atong kaugalingon sad gamiton sad nato, dili na atong mga sala nga mosangpot sa kamatayon, kung dili gamito na nato sa pagsunod ni Kristo. Mao nang bulahan gyud ang nagalaom sa Ginoo. Kining ato dinhing pamaagi sa paghimo aning atong mga financial nga mga kinahanglanon, labi na ning atong kinahanglanon atong niagi natong pista, kining atong umaabot karon nga mga All Saints Day, All Souls Day, o tanan nato dining activities, mga projects kani atong kumbinto. Ang gauna gid dinhi is trust in the Lord. Okay. Lingya imong tupad. Ingna, do you trust in the Lord? Ingna, misalig ba kas Ginoo nga monindot ra gyud ang imong naong bisag katag na kay kag kilay? Wa ba ka mosalig sa parlor aron mo gwapa ka og mo gwapo? Kinsa may gisaligan nimo aron nga monindot tan-awon imong buhok? Ang Ginoo ba o kanang tig color? Kinsa may imong gisaligan aron ang inyong balay secured? Ang imo bang koral o ang Ginoo ba? Ang imo bang CCTV o ang Ginoo ba? Hain man ang imong paglaom aron mo arang-arang ang imong kahimtang, naa bas imong trabaho karon, naa bas imong boss, o naa bas Ginoo? Kinsa may imong gisaligan karon nga makahatag og good future sa imong kinabuhi? Kana bang pagsigig simba o pag-maintain og purity and virginity, o kana bang imong kabit nga dato nga magsigig hatag nimo house and lot pa gani, dagko pa kay kag allowance sa imong pag-eskwela, pero ang nag-support nimo ang imo sang kabit nga magsigig gamit nimo sexually? Sige, tubag na. Kinsa may imong gilauman nga makapapasar nimo sa exam panahon sa inyong mga exam sa eskwelahan? Kana bang pagpangopya sa imong classmate nga bright, o ang pagtuon ba bisag nagkalisod ka ang pagtuon? Hain man ang atong paglaom. Hay may gilauman ako nga makapalambo ani atong parokya? Ang ako bang kaugalingon ug ang akong isig kapari, obispo, cardinal, Santo Papa, magsige kog pangayo nila, o anha ba kos Ginoo, maminaw kung unsay itudlo sa Ginoo aron pagpadagan dinhi sa parokya ug sa akong kinabuhi isip pari? Nindot kay, mga igsoon, kung mosunod tas Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo, nag-ingon gyud siya diri, inig kana nang inig kasamok nas kalibutan, kinahanglan mahinumdom kita nga ang Ginoo gyud sundon. Kung mag-unay nag-away ang pamilya, kinahanglan kita gyud maoy. Awayon, dili kitay mangaway, kay ang Ginoo di man mangaway. Bahala na kitay awayon. Kung magpinatyanay na ang mga nasod sa maaning gubat, kinahanglan kita maoy patyon, dili kitay mopatay, kay ang Ginoo di man mopatay. Kung maglinibakay na ang mga politicians, kusog-kusog ra na karon kay ting kumpanya na, kinahanglan kitay libakon, dili kitay manglibak. Kitay dauton, dili kitay manaot, kay di man na kinaiyas Ginoo. So naa gining conflict, nia gining panagbangi sa kusog, pero kanindot unta nga kita maoy kanunay nahigugma, dili kitay kanunay nangatake. O kung ato na ning puy-an, masinati nato ang tinuod nga kalipay o kalinaw nya inig humana dinhi sa kalibutan, kay mga matay ra man gid ta, kay nakasaa naman tang tanan. Kay matod pa diri, unsa may nakuha nato sa atong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na nato? Matod pang San Pablo, gikaulaw na Manila katong ilang pagka-arrogante, katong pagka-persecutor ni San Pablo, katong iyang pagka-isog, gikaulaw na to niya. Unsa may nakuha kuno ato? Kamatayon. Mao na si San Pablo intawon nakapatay ni Esteban, ang atong unang martir sa atong pagtuo. Pero karon, matod pa ni San Pablo, ilisa na nato sa pagkabalaan. Ikaulaw unta nato ang sala. Proud unta ta nga kita mga balaan. Sige, lingi ako ng imong tupad. Inaunsa maroy imong ikaulaw, ang imong uban sa buhok o ang imo bang kamatuoran nga ikaw ubano na gyud? Oh, ana, no? Unsa maroy imong gikaulaw, ang imo bang asawa nga dagko na kaig bilbil o ang imong pagkamatinud-anon sa imong asawa bisag murag medyo luod-luod naglawas? Ana. Hay maroy imong gikaulaw, ang pagkuyog bas imong ginikanan nga porti taong pobrehag naong o ang pagpagarbo nga tungod aning maong ginikanan nakapalampos ni nako sa pag-eskwela? Ana, inana ba? Unsa may katapusan nga sukdanan sa atong pagka-proud? Ang pagsaksi sa kamatuoran. Truth will set us free. Pero truth will also put us in hell kung atong supakon ang kamatuoran. Kung atong tabunan ang kamatuoran, labi na gyud patyo nato ang kamatuoran, mapuno na tas bakak. Diha sa atong social media, naa tanang pagpamakak. Kaning pagpangumpanya usahay sa mga politicians, pulos-pulos gyud bakak adi sa nun tanan. Daghan ang mga bakak nga ipanghatag. Patyan tanis politician, sige na, manindog na ta.